Uy, na akong anak. Nak! Paglungag na rito, nak! Kaya po na. Nak, paglungag na rito ha. Kaya po na. Upa! A few moments later. Uy pa! Wala naman tayo bugas pa! Ah, wala tayo bugas. Ah, pag-practice naglungag dito nga wala tayo bugas. Ah, sige pa! One hour later. Pa! Pagkaon na pa! Oh, sus! Pagkabuutan, gini mo eh. Maayo, kay nakalungag na ka. Uy! Tubig man eh! Ay pa! Pag-practice lang po nagkaon na walay kanon! Ay!